nga mga klases pagbati mga kaigsunan. 1, 2, 3. Atong tanawon og sunod. Sa dihang siyang mapadayag, ato siyang makita, Ato siyang makita. ato siyang Ato madungog, siyang madungog. ug ato siyang mahikap, pinaagi sa iyang mahimayaong With presensya. Jesus ka mga kaigsunan, ato siyang makita, ang tanan mata makakita. Walay tingog na dili makakita. Sa diha nga balik si Ginoong Hesus, ato siyang madungog, ato siyang magbati nga mubalik siya mga kaigsunan. Mao ni nga kining panahon karon mga kaigsunan, ang kadugon nga pagbalik sa atong Ginoo, Ang pagbalik ni Jesus makita sa balang kasulatan sa 2,000 kabisis. Gospel kabisis, gisulti nini ang pagbalik ni Ginoong Hesus. Ang katinuoran ipadayag ni Enoch, Jude 14, David, Salmo 53, Daniel